Morning guys. Deni sa jug abot ya. Na guys gidadaan may kamunggay. Kamunggay to Bruno. Mazuro to speakers kay dagha kamunggay agdari guys nga upaw magkamunggay. Padadong ganing kuriyaw kanang itanong. Lama na nga matay man oh. Sa sunod na lang mo balik na ho. Wala kay gidadaan may kamunggay guys. Thank you. Saya mangham sa kukuan niya. Kanang bara. Lipay pa pagkabril karon naghanag jang kamunggay utanon. Salamat kadjong Kuya Ring. Edsa mi dadan og kamunggay. Thank you kadjo. Salamat kadjo Kuya Ring. And guys, mangham sa kugbara. Kaya ron na magamit sa Kuya Ring daring pang lukat daring mga sahasaging na. Makaliwat si daring saging sa karangi. Kaya madyo ko na lahi-lahig liwat. Paliwat ko ni dato sa mga saha guys. Nagatong gagmadyan si jang saging nga yellow ag isang buaw isang unod ba. Dami ni ubang batang rot. Morning guys. Wah. Purot na magmakamunggay dari sa mga guys ng upaw na kana mga kamunggay dari. Bata, morning. Morning sa morning. Morning. Na nga upaw nagkamunggay dari. Nagdatos likod sa bay samot nga upaw. Kaas dari kamunggay mga tao guys, hingutan. Manghamsa ko dari yung bara. Karo maka lukat si Kuya Ray datong saging. Ara guys, grabe buga pa madaling kraho. Ako ra. Ikaw ra? Sure ka? Yes, sir. Kada ko Kuya Kinkin. Okay. Marahatan ubalik. Lukat og saging. Ang sparkon. Sorry. Champion. Parang ka-view ag labat niyo yo. Butong guys na. May bamboo gate. Oh. Okay. Ispadang Kuya Kinkin guys to ah. Improve ang ispadang Kuya Kinkin. Kari matong ganina. Pa, baraan na rin ang espada. Pastila. Magbangan ka na ng kurdapyo ka sa di. Patagakan ka. Anas Kuya Remix. Maglukat na si Saging daris karangi guys. Makaliwat si Saging daris. Amang ah. Simday. Sa Jura ba sa TikTok guys. Ipalo ko ng TikTok ni Kim Kim guys. Tapos B Kim. Sa batoy. Sa tingan sa tang TikTok day. Hindi aki mama. Patanaw ko be. Tanaw ko sa tang TikTok be. Tanaw ko sa tang TikTok page. TikTok si Kim Yat kanihag sa Jura guys. Na guys, mo na among TikTok, Bikim Susuban Burato. Na guys. May bagong upload si Kimyat. Follow ko na si Kimyat ninyo guys. Kasi jara man na hilig mag si TikTok di ah. Hilig mag si TikTok. Atubang ng TikTok Kimyat. Yan magkiyag-kiyag, murag kiti-kiti. Mom, baby mama. Ilala ka i-follow day. Tapos TikTok. Guys, sang ipang sibog rin ang mga buwak. Kaya arong makalukat dari si Kuya Ray. Yun guys. Kaya arong makalukat si Kuya Ray na rin. Magbantay ka na ba? Lulukay. Oh, yasa? Ang lulukot. Lulukay lang yung green. Inhan. Talagis ng dodong ba? Kaya nagpatay na ka na mag-break. Subba bitaw na dyan. Kulok-kulok. Grabe dyan. Lulukay na kulok-kulok. Sakit. Isubba mo kang lulukay na hali. Hindi din makumpiyansa ron. Kaya tinggawas mas mga has. Mga mananap. Guys, agad tayo mga flowers tinaguan. Hindi pang... Ay. Yan, sumagitang ban ni Pawalhil. Karing din eh. Kuhaan rin. Diyan na. Ito ng pikas. Pikas ha, diha. Makuha. Ako na. Tulo. Kaya apil to ah. Itong imong iputlan. 4 kasaha. Sa duha. Tulo. Diyan dapat dari dia abos. 4, 5, 6 kasaha. 6 kasaha mo lukat ng Kuya Ray guys. Tada totoy duha. Na dari pag 4. Ha? Lagi. Say pamalhin dadto. Speakers guys. Ha?
Banag ng mga flowerer. Okay. Dari ka pamali. Saray pamalhin rin guys, di ah. Sikura mo naman. Ito ang atong to dito. Dito. Guys. Ang ating mga buwak. Hapan ng dugangan og mga fertilizer. Kaya wala na ning hup-hup na. Yung hup-hup ng mga fertilizer guys. Need na siya dugangan. Ang dari pa na. Ang kana. Sakto dyan pa imong gi. Butangan og tukod ng atong atop-atop. Okay. Okay, that's all right. Para na ibalik sa guys, nagmaglukat. Kaya kung makasandig ni mga buwakan eh. Paasa na Nara guys. Angay nun sa taguan ng mga buwak. Ang ipang padaplin na rin kasi grabing inita. Luoy ang mga buwak, mga pagtong. Yeah. Kaning nga yung tanong. Dara guys, agatong karlan. Yeah, mga biso. Masang ipaturok. Masang paturokan siya sana may itanong. Yeah. Okay. Nung luag, iniguan. Naglukat ni Kuya Ray, luag ba? Iriya. Okay. Naraya na. Na. Agan lulukay na di aron. Wah, giabog na ha. Giabog na naghanlulukay guys. Kuya Ray guys eh. Kugihan, mananam. Kamu tagpanguha din niyo. Para na usa ka to eh marong Mayo pa maruno. Sunod Mayo. Sunod Mayo ya makakuha na ka. Makatuba na ka. Puhon. Kay to na jud kag barbecue ni ko eh. Puhon. Kakuha na ko. Kabaligja na talaga banana kiyo. Banana kiyo na hindi po daw jud banana kiyo mo dia. Puhon. Buwan Asa pa sa kumpiyansa yakin sa mananap diha. Kuha na og kuan bara. Brad. Kuha nagbara ba? Para makatuba ka sa buwan kari may mong kwaon. Ay, man. Madisgrasya. Buwan dito. Claro. Kana ya, sakto gazon na ya. Anay konting video na ni konting nakatuba na mi dadon. Katuba zon mo dazo niya. Pagtalong. Tuba naman na. Ingan mas Papa Gabriel guys, kato kunong naibunga dan ipalukat kay rang sunod buwan mo tuba na. Arang. Nagboro man siguro na. Pagtanam na mo daniya di askoan, pag human sa bagsong udit, gipatanam na namo. Wa pay kuan. Tuig na day kapin. Tuig na kapin nakakuan na mi. Tuba na. Kapila na mo katuba. Kani pa mga primero. Amo pa na primero. Tulo man ni si Jaka puno. Na aron na. Ali ulit. Uy, kan barbecue lagi. Good. Gato, pangkaon-kaon naman to. Lagi. Kana imo ha pang pangdeng agay sige mo haya. Ay, yun ni buhay bugas. Dadara magsaging. Tulong din mo. Mo jud. Sakto pod guys no. Ha? Sakto pod. Siguro. Kaya guay bugas. Saging lang pa nang saging noon tus lagi na mas. Kuar ba jud puno ano? Tambok man sa buyag. Sakto dyan na yan mong gipanguhaan niya kay daghan ra ka adjug saha na napigag may saha. Ano ang madugay ni Tambok mga dyan sa guys. Amang giing langis ko yari kato na lamang toy bunga daan kay rong sunod buwan makaharbis na. Ta guys. wala na po mo. Wala po no. Lami na si jag kuan niya. Kanang lami na si jag kanang nai. Unod ba kay ilo? Majo. Sing anda ni niya. Lahi man ni si jang klasiha. Lain pa tong katong isa kay putiin na to. Na kumbati, hapit na ya. Dali ra daya. Yan na guys, grabe Kuya Rin, dali aram daya nakalukat. Grabe ga. Kumbator ni. Ana, Na malagi uban gab kay nabawra no.
Nabawra og kanang isang kuan yan na tangtang na. Kag ang punuan oy, pahaki ya. Pahaki. Hawa pa dir. Asa laman tangtangan ng mga ugat. Kanaran na bus ana. Ana. Murag pao yan oh. Mabuhay na. Mabuhi na siya itanam? Ang kuan mo na. Murag pao. Pwede ba ka na dengagan? Wala na yung pao. Sa kuan sa baboy na pwede ni sila. Kaningan ni na. Oo. Lagi kay kanang adlipon ng isang kuan niya. Makanding. Tug ka makanding ni. Sige ha, tumas peri. Swerte dyan sa Alits guys. Kay kugihan ka dyan sa peri mananam. Sunodan nito sige nagpamalig dyan sa Alits. Bananakyo. Yan o. Diyan deliver pag-uban na niya kay tabang kong pamalig dyan. Arang hayat. Katong kuan ra tong dalawa na yung bitangan eh. Ayan guys, ganay dyan isa ka puno. Okay ka dyan. Dapat dyan daghan na ya. Apa? Lami hinuning saging guys nga kinuhaan og saha kay arong tambak ang karing nay karing na pumusunod. Kay ubira pud sa saha, nang daghan ra kadto saha ni dyan guys, di na sa kaazo mo. Tambak ang kaning kanini amo sunod. Makataba na pud mi dani guys, sunod si mana to ha. La, guwang-guwang na pud siya. Ayan. Sa una guys, kaya tulo raman ni. Tulo ka puno sa duha tulo. Tulo ka puno kasi naha na. Arang naghana na Buyag na. Yan na guys, sa kamang kumbasa. Ala, dako na siya. Magitam na naman kubasa. Das ginubuan. Das ba isang lulo niya. Karon kubasa na dari. Kubasa, kapajas. Da pa may haligi nagpabilin, guys. Ibilan man lang haligi. Ta isa. Dari pud kapajas, dari kubasa, to itabunan sa to guys kay gamatoy pa man. Dari pud kubasa. Dari pud kubasa. Hala, naglibot ang kubasa guys. Isa, duha, tulo, upat na ka buok. Upat ka puno. Upat ka puno nga kubasa. Tam na lang nagtaong dani kaso. Wako mo ko'y seedlings. Wako ko'y seedling. Tala pag magtundan guys to. Bunga na po siya. Sayang dari kabukado namatay. Dagkean ba dyan nag-unod? Unod, dagkean nagbunga ba? Kanina bukaduhar dagkean nagbunga guys. Nice na ba ng flowers? Peace lily. Hala, nabuhi na. Sama lagi mong, isa na nga na sa yuti. Na guys, nanay teruk. O, ning kuha na siya, ning teruk na sa yuti. Asa na yung dapit itanong? Muangan mo sila bugnawon ba ti? Ana na. Bugnawon. Bugnawon yung area ba? Tingbuwak na dyan din ni Jaron. Season din ni Niza guys, kanina. Peace lily. Naghana na mag-isang buwak na nunga. Narik unang mga buwak. Kaya napad guys, may magagmatoy. Napad. Ito na guys, ikaduhang puno. Grabing kugihanas Kuya Ray mang lukat. Danate, grabing kugihanan Kuya Ray. Impas ka dali sunod tuig tim. Maligja dyan tada ng bananakyo. Da. Ayan, kumbati. Yung sunod tuig makap. Negosyo na talagang bananakyo. Guys no? Okay ka jo guys. Negosyo na talagang ko as Kuya Ray. Bananakyo. Bananakyo. Halin baza ka ajo na. Bananakyo. Basta kugilam man jagluto. Karon naman lagi kay. Kaya na guys, tanong na papagabray lagi sa sayuti. Puriya buhi. Buhi na. Kaya na may kuan. Truk. Guys, na may isang salingsing dia. Salingsing sa sayuti. Bananakyo mo diha. Mas kaya kay kugihan man nang mintawag mga kuan duma. Yes sa ginhawa nagdayas kilid. Mo angay hino sa nga na iya panghuan og saha. Pero mo nambot siya ba? Sibol. Lagi. Aso kumpiyansa dahil sa ngay mananap. Sabi naman na diha, kaya sa ngay mananap diha. Magigoko dun sa tadanig panag.
Hindi man nanap. Ibutangan magunada ng mga binuungan. Hani man na? Ay, kuha na. Kanang sarto inganda ng buwak ka. Kanang naman na inganda ng buwak ka nakalipat ko. Natag na datos taga airline. Buwak nga. Kuha na. Suswam. Sinay kuhaan. Na, buwi, kini ba? Aba. Lagi, buwak lagi na. Sagdi na yan. Naidaghan dari. Naidaghan na. Sigurado mo? Lagi. Kuha na. Mamumuwak man sa kulor ba? Purple. Sa yung kulor na na. Sa yung buwak. Kalipat ko. Sa tunganda ng buwak ka. O igat man kuno tuingan. Igat. Kuya wa bang nganing buka? Igat lagi ko no. Buwak nga igat. Kuya ng mga buwak ka kay igat man. Tiga Manila din yung buka dito. Naidaghan dito ya. Naidaghan. Naidaghan ditong buwak ka ni. Isa pa itong gitigom. Sagdiragad na. Sus. Kana gipot da ng Gabriela kay isa man ang huktan ng tadaris. Kuan. Atop daris. Buwak. Ayun so. Pero lami noon dun na iya kay nagsubing da na. Kinakaadso. Bigyan na Kuya Reyes. Dadaan pa dyan may kamunggay. Salamat ka Adjo. Kung ano mo kamunggay dari sa mga nga upaw na ya. Mga hingutan ang mga person da ni. Guys, dyan na may atis. Ya. Ha? Dadto. Natag yung mother. Hanitan na matos bahay. Dadto. Na guys, manay atis. Ala, di na ko iliwat atis. Sana ni butang atos pikas bahay. Ang plano na to guys, magtanam kong matagsa-tagsa ka prutas, rambutan, kanang sa pabato ha. Tambis. Sa pabato lami nga mga prutas. Tapos mga bata. Kandi ka managas ba? Kani atis. Ilaman na si Ja. Guys, lukat ng Kuya Ray. Lagi ka 5. Grabe ka. Dali raman daya. Ligo-ligo ang taas Kuya Ray. Singat to. Madurang pa durang guys. Kay exercise ba? Umbate. Ha? Halo sa papa Gabriel guys. Kay wa pa ko nang jawa kuan. Nanam ko nung tao pansin sa. Puso Gabriel. Kay puno nga bugatan. Oo na. Kasog klima guys parang kasukap gablublo kalangitan gablublo sa init guys. Pwede na ba dari magpataod og kan guys na wifi kay kuan na bawo hanina wifi ba nag haninang panaod na guys panghuktan ng Kuya Ray gisang saging nahala Bugtan na ni ma. huktan kay ron di mangikid guys simba ko man sa mangikid din sa datos unahan na. Magbong dito ni dito sa ito kapit ni magbong sa sementeryo na dako tabangan ko dito sa mga matay dito bakod to dito. Bakod ga dito nga tuog dito. Sa kaon niya. Kay na simentado na. Sauna dili. Kini dinhi mo kinasakaanan dani. Nahanay-hay na po na kay kutkutan man. Daghan na ginangagi dari guys, daghan gadakop ka ni atos kuan highway. Ay gapusag. Aduin na tag Mag-check. iso kada. Checkpoint ka? Mag-checkpoint ko na po sa Papa Gabriel dari isa guys. Biso ko na ginaw. Magkakaglata na. Mag-adios ba? Adios. Sungkod. Ay, huwag di mo hatag. Lato susungkod. Dahil, narabay motor pa. Anso patabok ka. Matabok lang bagkalit. Dahil narabay na hasakjanan, day. Anja lagi. Lagi. Agdaka mo itanga. Kato guys, mo mantoy daka mo toy daris tanga. Or mabalance ba? Na guys, karga ng Kuya Ray. Okay ka Adjo. Pag-ilis ya, grabe yung basahin mong sa likod. Hina, sus, panuhutan na mo travel pa. Hina, sus. Maudjud. Kadaot trabas lawas ng basag likod. Okay na ya. Guys, maadyo naggapos ni Kuya Ray na magmasaging siya. Aro makabuhi. Wala ya, nahinay. Di man mag-ilis. Hindi nagpag-ilis og t-shirt. Oh, tay t-shirt nga blue, di man sa musuot. Kadtura ko no. Okay. Adaya. Okay. Okay. Kira. Nahinay. Nahinay. Oh, nahinay ya.
Okay, panas ferry guys. Silan. Kilbaan ko nagtanaw guys. Ha? Dako man gud ang pikas. Ito na guys. Okay.